Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay. Ayo! Ayo! Nong! Nong Giking! Saman! Nong, natagoy tuyo di mo, Nong? Unsa may atoan nitong? Ay, dali sa dong, sulod. Dong, gaon sa mga kadres ang balay nga na may COVID karon. Di man pwede palakwon. Kanang, nialagay ko nung kay... Juan? Basi na may paniod to ba? Mga nera ka dire og mangayog paniud to. Ala, ulisin nyo ay! Ah, bilabi! Dili, pag yun ka manghatag paniod to. Bisa galuto na kag noodles. Ngayon, pag yun ka nga wala. Panghatag mo dira, Nong! Ah, para iro ng kanto na kong giluto kay nangabaklag na tong iro adto. Dira. Ya, unsa man ako ning puro silupin na lang man eh. Labi. Dalhan na sa inyo ay. Para usapan na para mudako pa kang samot. Ah, bilabi. Saan po na ako ning silupin naman eh. Grabe, mga tihik po yung mga tao dito eh. Balik na ako sa mukha, sa muka. Kung kaya mga tao dito, mga tihik tayo. Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay. Hanggang mamatay, Rosta. Dadaling ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko. Di na